Board members sa Zamboanga Sibugay o umagad nini na biktima sa pagpangawat samtang nagbakasyon sa Lapu-Lapu City. Mukantinan sa 1.4 million pesos ang balor sa salapi umaalahas nga nakuha gikan sa duha ka mga biktima. Ang balay nga ilang giabangan adunay upat ka mga lawak o kaugalingon nga gate. Sa 15 ka mga sakop sa pamilya, ang board member lang o ang iyang umagad nga lalaki kinsa. Usa ka negosyante ang nawagtangan og maalahas og kwarta. Sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police, posibleng miagi sa gate ang suspect og na midpid paingon sa bintana sa CR nga abli niadtong higayuna. May mga CCTV camera untang gimontar sa palibot sa Paniway Apan. May mga dapit nga wa maigo sa kamera. Parehong nagtumili nga magpa-interview sa mga sakop sa media ang mga biktima o ang tag-iya sa Panimay. O dili magud strategic sa tanang kamera nga nakapokus ug asa ang area nga possible isudlan nila. Pero sa side of investigation, ma'am, nami mga POI nga gitanaw. Sa same time katong may mga record sa area, maulay gisugay na to karon.